Hello mga kahamong-hamong, karon ding buntaga mga kahamong-hamong kay manglaag mi magsuroy-suroy sad sa Medellin kay lagi tungod holiday sad mga kahamong-hamong no. So makalugar tag laag-laag kay holiday walay klase so mo nang panagsa ato sang itreat atong mga pamilya ug atong mga kaugalingon mga kahamong-hamong para atong kalag maluwas mga kahamong-hamong no. Mapahuway-huway kadiyot bisan ingon ani rani nga kasimple rani nga kalaag-laag mga kahamong. Dihang dapita mga kahamong no kay mao day ni atong mga kuyog mga kahamong si Ate Merlinda nga gipangalan og si Juliet og si Romeo nga si Doming mga kahamong. Dihang dapita mga kahamong no kay nihunong og direlax sa mi diha kadiyot kay naa pa may gihuwat-huwat mga kay lagi naman tay gipamalit mga kahamong no kay kani atong baba mangita magyunig kaon mga kahamong labi na atong bitok nga mura pa ni og kuhit kay magsigilag panguhit sa atong kilid. Mao to na malit mi diha nangita mig asay barato mga kahamong no kay para makasibsib sa tagamay mga kahamong ba para ang sobra ato pang makaon unya. Dihang dapita mga kahamong no kay nakakita na mi dihag barato-barato sumo nang dihang dapita maana day mi dihag pamalit mao din na mo gipamalit mga kamong no wishi nga dagko og mga piatos nga gagmay kay lami magyud kaayo para tagsami para makabudget jud ta mga kahamong no ug dapat dili gyud ta magsige gasto mga kahamong para natay makaon og gutom. Dihang dapita mga kahamong no kay human na mo atog pamalit naglargo-largo na dayon ang among padagan mga kahamong murag inyong gugma mga kahamong-hamong nagpalargo-largo mao nang kamo nasakitan char. O dihang dapita mga kahamong pitig yung paganinduta sa atong view niya mga motor live show kaayo kay ato pog ginabidyohan sa tinuod lang mga kahamong mao pud niya akong pinaka the best nga paborito nga laag-laag no kani gali mga kita nimo ang mga nindot kayo nga view mga kahamong kay at least makahuna-huna kano nga nindot gyud ay kaayo ning mga kabukid nga gihimo sa Ginoo mga kahamong-hamong the best gyud kayo mga gipanghimo sa Ginoo makakita kag mga hayop dili gyud kaburingan mga kahamong-hamong kay pitig yung paganinduta ang gihimo sa Ginoo ug assembly diri sa Ginoo diri sa kalibutan mga kahamong. Nagpadagandagan diri mga kahamong no kay nindot magid kay garabi magid kay kanindot atong view so nagtabi-tabi mi nga kahamong nga nindot gyud ang kalibutan og nindot gyud kay ri ang mga bukid samot na puy-an diri mga kahamong peaceful gyud kaayo mga kahamong ug wala gyud mga marites mga kahamong char. Kini atong mata pirmi ra man ni galoko-loko sa balay sumo nang ato po ning ipahayag-hayag diri sa mga kabukiran og sa mga green nga mga dahon-dahon sumo na alegre gyud kay mga kahamong-hamong no worth it ra gyud among paglaag kay naghunong-hunong gid mi mga kahamong para masuruyan namo tanan tibuok Cebu mga kahamong o di ba lawom kayo ang tubig mga kahamong no lami kay layat pero dili sa pud na pwede mo layat diha mga kahamong kay murag hapit naman alas 12 mga kahamong sumunod na malit sa midiha og mga manok para makakaon mi mga kahamong kay medyo gutom na sad among bitok mura na sad og girang dapita mga kahamong dili sad ta pwede nga magpaawit sa atong vlog diri mga kahamong sumo nang ato sang ipakita unsa ang mga pagkaon diri na sila fried chicken og unsa pa na dihang dapita mga kahamong no kinaabot naman ta diri sa atong destinasyon sa Medellin mga kahamong so muna mao din namo gistayhan diha sa mga kahamong no kay anha mi maniod to pitig yung paganinduta mga kahamong no kay uwan-uwan timing bugnaw kay lami kay ligid-ligid diri sa kawayan mga kahamong mao din ni giandam ni Tibaip og ni Kuya Raymond mga kahamong og salamat kaayo nila og sa iya mga anak mao din nilang gipang-andam nila namo mga kahamong no kaning bulinaw nga kanigaling lami kay nga pagkaluto og kaning kinilaw ari gid ko gilamian sa ilang giluto mga kahamong og salamat kaayo nila kay welcome gid kay mi sa ilang balay mga kahamong ko ni Tibaip no og ni Kuya Raymond kay tungod sila gyud ang nakapakuan sa amo ang pagkaon kay napun-an og nagungagan gyud ang kalami mga kahamong kay gipun-an pag gyud kinilaw nga lami gyud kay tanan magpanilap kas kalami mga kahamong ambot na lang gyud mga kahamong sumo na diha no nagkaon na tag kinilaw gyud akong giunag kaon kay pertig yung pagkalami ang mga kahamong sus mga to nga lang kas kalami mga kahamong nya nalipay sa ko mga kahamong no kay aligre gyud kaayo kay labi na ning bata ni Tibaip nga lingaw gyud kaayo og kanagaling aligre nga bata kay kanagaling jolly siya nga bata nya tambukon lami kay kumot-kumoton mga kahamong well nagkaunta nagduhagwa-hagwa sa ko sa bata kahamong no nya mao na pagkagabi mga hapon-hapon mga kahamong kay giandaman og gilutuan mi og manok nagpasalamat sa day ko nila mga kahamong no kay mga buutan gyud kay sila nga mga tao mga kahamong no kay bisan pobre madato welcome gyud kaayo nila mga kahamong no nya dihang dapita mga kahamong kay ilang gipaandar ilang gion ay lang mga music mga kahamong para dili sa tamingaw kay lagi uwan-uwan sumo na diha mga kahamong no kay nadugayan man mura na tanig na praning mao dang wala namang gid ni kali kapugong sa kamingaw mga kahamong sumo nang nanisko namling ni diri sa balay shout out day ko mga kahamong no ni Andre Ariha og ni Dared Ginita og dihang dapita mga kahamong no kay hapit naman ting uwan bugnaw-bugnaw gid atong palibot mga kahamong sumo nang nangapisa ta mga kahamong para mainitan atong lawas